Gilas Pilipinas makigharong sa Iran karong hapon. Sila Kapuyan sa report. Mosagubang og malisod nga tahas ang Gilas Pilipinas sa ilang pagpakigbatok sa gikahadlokang Iran karong hapon sa 2014 Asian Games basketball event sa Hwaseong Sports Complex sa Incheon, South Korea. Nakasiguro naman tuod sila og pwesto sa quarterfinals, human nila gipangbuntog ang India 85-76 sa primero nilang tahas, apan ang Gilas nagkinahanglan gihapong mudaog batok sa Iran aron makabaton sila og mas maayong posisyon sa top 8. Gawas pasab, siguradong makahatag og dugang kadasig sa Gilas kung ilang mabuntog ang Iran alang sa pangandoy niining makalangkat pagbalik og korona sa Asian basketball human sa dugayng panahon. Ang Amerikanong coach sa India nga si Scott Fleming nagtuo nga adunay puruhan ang Gilas nga makalupig sa Iran kung mangigo ang mga tirador niini sa gawas. Kung tira sa gawas ang hisgutan, ang Gilas magsalig og maayo nila ni Jeff Chan, Gary David, Jimmy Alapag, L.A. Tenorio, lakip na nila ni Gabe Norwood o Granidel de Ocampo. Gawas sa tira sa gawas, nidugang si Fleming nga ang kaabtik sa duwa sa Gilas mausab ang posibleng magpadaog niini batok sa Iran. Ang Gilas ug Iran parihong nagtinguhang haroson ang ilang duha ka mga tahas sa Group E. Ang Iran magsalig sa ilang team captain nga si Samad Neka Barami o kanhi NBA player Hamid Haddadi. Kini si Leia Kapuyan alang sa Sunstar Pilipinas.